Mga kapuso, sensitibo ang video nga inyong masaksihan karon. Patay ang usa ka mabdos human maligsi sa truck di karga didto sa dakbayan sa Danao. Sa kakusog sa impact, milugwa ang upat ka buwan nga puya nga iyang gisabak. Ani ang report ni Nico Sereno. Nagbuyod nga wa nay kinabuhi kining babaeng trabahante human maligsi sa usa ka truck di karga sa may barangay Look, Danao City pasado alas 11 kagabi. Sa kakusog sa impact, grabeng naapektuhan ang ulo sa biktima nga si Gracel Haison, 27 anyos. Naahat og gawas ang upat pa ka buwan nga batang gisabak sa biktima. Ang dapit na hitabuan, dulhugon og kurbadahon nga parte sa National Highway. Gikan ang biktima sa trabaho sa MEPS sa Lapu-Lapu, pauli na unta og patabok sa kalsada ni adtong higayuna. Samtang ang driver sa 12-wheeler truck nga milahos-lahos ra untag dagan gisundan sa usa ka off-duty police nga nakaagi sa dapit. Sa silingang lungsod sa Carmen na corner ang 43 anyos nga driver. Naay usa ka pulis na to nga nasundan siya, nagsakay sa iyang civilian vehicle unya. Nagpadayon jud siya padung sa Carmen Wharf kay sakay unta niya ang iyang sakyanan padulong sa Leyte. Dito na siya na-hold sa? Yes sir, gi-hold sa ato ang pulis. Gitanggong na karon sa police station ang driver nga nangayog dispensa sa nahitabo kay aksidente kini. Karga sa iyang truck ang makinahon nga noodles nga i-deliver unta sa lalawigan sa Leyte. Nasayod kuno siya nga may naligsan apan sa kakulba mipadayon sa pagmaneho. Nakita ko na sir na kung na nasa harapan ko na talaga sir. Hindi na ako namamamlino sir. Pero namamlino ka ka? Gamay na lang sir. Kung na dali na talaga sir. Tatakot to sir. Dumirit ka bang ganda sa may kuwan sir. Nanghihirap pa din siya tawad. Dahil sa nangyari na yung ganyan. Hindi ko magugustuhan. Samtang sa funeraria sa lungsod sa Carmen, naabta namo ang pamilya sa biktima nga nagbangutan. Nakalitan og dili madawat ang nahitabo kang Gracel. Gawa sa iyang gisabak, doon na pa'y gibilin kini nga duha ka mga gagmayng anak. Dihan ako sakyanan pa doong dire nga nakabasa ko sa message nga naligsan di ay. Parteng hilak na ko sa sakyanan kay may babuhi magpaligsan. Pag-abot na ako, pag-abot ako sa Pulinarias Danao, mao naman magchat-chat rami. Karon kalit malang kuan. Nagsalig ba mga be, mayo ba yung lawas. Bisa kilantan lagi na siya mag-chat man nga. Na ko ipaminah lawas pa. Kalit. Mamay lagi nga kay Carmen naman nagdukot. Carmen nang dapan. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang ipasaka batok sa driver. Samtang matod sa kapulisan, misaad ang operator sa wing van nga abagahon ang tanang galastuan sa pagpahiluna sa biktima. Magbantay lang kita tanan no. Dili pwede nga usare magbantay kay kita amping ta unyang pikas dili amping disgrasya gyapon ang padulungan. So maghinay-hinay lang kita and gani man maabot ra kita sa tong padulungan. Dili gyud pwede magdali-dali ta. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.